Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Koton ko kinang akong cellphone ngayon gibutang ilang siyang ulan. Hindi lang unta siya makamata. Ano yan? Nakuha ko ng cellphone. Manawag ko ni Melody. Mukawas ko din. Kinalang basayon siya nga nung wag ko mahibalik dito niya. Armando! Agata? Armando, ayoko biyahe. Please! Come back and stay! Please! Agata? Come here, Armando! Hold my hand, please! I'm so scared! Agata, gusto na siya mo pagila. Di ka lang makaayo sa imong kahimtang, okay? I'm so scared! Please, ayoko biyahe. Hindi ka lang sa kung tupad kanunay, please. May tawagan na ako. Manawag ko sa opisina. Dili ka lang. Dili ko gustong mawa ka. Bisan makadiyot sa kong pananaw. Mahadlo ko tingali sa sunod kong lingi. Wa na ka. Agata? Si Melody, siya bang imong tawgan? Imo siyang sabuton nga biyaan ko nimo. Magpalayo naman ako. Mao ba? Igo na. Ayoko Okay. biyain. Please. Ayaw. Ina ko. Madungga ko. Sulti kung dili ko ni mabiyaan. Sige na. Tell me. Okay. Dili ko ikaw yan, okay? Promise? Yes. Promise. Oh, Armando, salamat. Pwisit ay. Wa kyud mga bli. Bisan giunsa na ko og panuktok wa kyud mga bli ang animal. Ay kung ina nakatuog. Nahinano kong maayo masakipuhat nila ni Eric. Shit! Dili sa mahimong sangpiton ko siya kay musamot nga dili na gyud siya mga bli pa. Makalagot! Miss, tinggal tao diha. Shut up! Nahilom na. Wa na'y nanuktok. Masabay ang ngayon kong buhaton aron hunungan ako ni Eric. Sultihan ko kasi, Armando. Apan tingalik. Nahadlok ko sa mamahimong mahitabo kung masayod sa matuod si Armando. Nahadlok ko. Tuwa ko na sa ospital ang asawa niya. Gusto kong makonsensya sa gipanulti ni Eric kaganiha. Apan maglisod ko sa pagbuhi ni Armando. Tungod kay mahal ko siya. Diyos ko, pasilo ako. Okay. Nauli na kita din sa subay, human sa pilakadlaw ni mong pahuway sa ospital. Gusto kang ablihan ko ang nakong kortina? Ingon man, pultahan, paingon sa beranda aron makasud ang labas nga hangin. Sige. To di ay, ugma. Kinala mo lakaw ko may kamiting ko nga kliyente. Malakaw ka? Di kinahanglan kayo agad Dili may mong magpundo lang ko din kanunay. Uban kanimo. Mahagpa nga to negosyo niya na. Ha? Basta mga kumplano. May vibrate na ako sa cellphone. May pimpadag mensahe sa messenger. Tanaw na ako. Oh, kung makaila ini nagpada.
Sa kani, ako tanahon. Joel? Kana, Joel? Agad ha? Hey, ano? Kalit mo ginabay imong cellphone. Ngano ka? Ngano bang kalit ka naman sa nasuko? Sa ba kung nasulti nga nagkapasuko ka rin mo? Wa. Kung siya, likagay mo cellphone, oh. Kaya, puniton ako. Tingalig niya, babalik. Ayaw! Puniton ko lang, araw na itong matanaw, o kung mo andar pa ba? Ayaw! Gainay, ayaw! Oh, agad ha? Hey. Okay. Dili ka gusto nga kong puniton? Alright. Fine. Just calm down. Ano, natanaw, oh. Mihanga ka na sab. Armando! Agad ha? Nano ba? Ha? I'm so scared. Don't leave me. Agad ha? Nakatuog na siya. Kadali niyan may ko. Dako kay kausaban ang iyang mga lihok. Sukanan siya na sayod nga may umaabot na kaming anak ni Melody. I'm sorry, Agata. Dili ko buot nga mao kini mahitabo nimo. It pains me to see you like this, Agata. Diyos ko. Dili usab ako makahimo sa pagbiya ka, Agata, nga ingon na nining ang kahimtang. Tungod kay nasayod kong ako ang hinungdan nga naingon siya rin. Abi ko maglikon ka, Agata. Tungod kay mao ka nang akong pag-ilak ka nimo. Abi pa na ako kayahon na nimo kung mubiya ko nimo. Apa na niya? Nakita ko mismo kung unsa kakaroon ka ko pa. And now, I'm caught between saying goodbye and I love you too, Melody. Oh God, this is so hard for me. Unsa ba'y angay kong palabihon? Ang akong gugma kang Melody o sa umaabot na mo nga na? O ang akong obligasyon kang naakata? Isip yan para. Yes, ang kunong ko. Mahinungdanon paghihapon siya na ako. Dili ko buot nga magkupa siya sa dayo. Lord, giyahi ko sangay ko buhaton. Tabangi ko, Diyos ko. Sana kay nahimong reaksyon karon ni Agatha. Human kumapadagan niya ang ilang video ni Ikaw Jewel nga nag-sex. Igo na ang pipilagkadlaw ni mong pagpakuha dito sa ospital, Agatha. Kinalabulihog na ko aron magkuha ko na ang kwarta nga akong ipangayo na mo. Oh, naginam-hinam na kong magkagpupot sa mga kantidad. Busa, pinumduman ko na ikaw kanunay, Agatha. Babe. Peh! Kaluod! Hoy, Susana. Negam na lagi kag laag-laag, no? Sa gunsod naman tang naglaag. Sige lang, apel masad ka. Wari ka ganahe. Ngay ganahan, god. Pero maikog manggod tang day melody god nga maunay na gasto. Ay, sabi taon agoy kwarta. Kwarta am na sangin. Oy, ipagsultig sama ana oy sing. Ay, lami pa man gani untang dili iuli. Pero ikaw magod. Sige ka, pamugos nga din hilang ta magtiwas ug tabi sige poy ang melody. Uy, time pa. Sing tanawa ra gud sing. Ang gwapo man ang anak ni Armando nga naas gawas pultahan nagbarog.
Uy, Dali, mas Tuuda. lakaw. Inaya sa ng glakang. Ay, mura kami ang gidugo. Shh, guwapo. Ni saan lagi ka? Bayong hapon ninyo nang May bit-bit ka na sa gabuwak og chocolates. Iyay, akon sa kakaona na ron. Pero time pa, ang kinsa ba agi ka ng maong buwak og chocolates, ha? Imo o sa imong amahan? ako. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!